Super Radio Production Center Cebu. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Mitabon sa kagup ang kasuko. Ikaw milutos. Ikaw mipatay. Ikaw mipatay. Ikaw wa maluy. Patay na kong daan. Ilan akong ipatay. Krus o Diablo. Di abakos katarong. O di akos kadautan. Asa ka pa yun, bata? Asa ka yagan? Asa ka sando sa ibang bandagan? Wala ko yung ugma. Wala ko ugma. Kami gipagkauwawan. Kami nangaliw po. Hugaw kami sa kalibutan. Gihimo kami sa nilikway sa tanang butang. Hangtod nining adlawa. Kinsa man ko. Unsa man ako. Krus o Diablo. Diablo, patya ka ng tawhana. Diablo, patya silang tanan. Mulikay silang utang. Maunay angay nila. Angay kapag kang pahinungdan og kaluoy? Ha! Gipadauban mo na ang imong kalag sa impyerno! Krus o Diablo. Krus o Diablo. Alimyon apan gikauban ang kalangog. Humot apan igsuon sa kabaho. Malinis apan kaluha sa hugaw. Maligdong apan subay sa kabangis. Kalag nga langit nun apan unod nga impernuhanon. Krus o Diablo. Gikan sa pinubring hunahuna ni Fermin Collantes Gomez. Krus Diablo. Unsa na hisulat, way matarong, wa bisan usa. Roma 3, tudling 10. Silang tanan na hisala agikan sa dalan. Sila tingubos nga nahimong way kapuslanan, way usa na nagabuhat og maayo, wa bisan usa. Roma 3, tudling 12. Kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3, tudling 23. Apan ang Dios nagpakita sa iyang gugmangan kanato nga samtang kita makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Roma 5, tudling 8. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit Karon mga higala, aniya kining sugidanon nga naguluhan. at sa Krus o Diablo. ang langit ay hangin na dalisay ang Roy? Andam na akong baon. Andam na? Saan mo trabaho ka, cute? O trabaho. Naglain man kayo mong lawas. Mawasan ako yun eh. Ipatumar mo kung ano yung nagtambal. Si Roy ba? Basin unyag maunsa ka dito sa imong gigwardyahan, ha? Biragod, bi. Kapon ako imong liog, bi. Ito, uy. Roy! Init ka ba ya kaayo? Ayaw lang o nagwardya ron, bi. Pahuway lang, hiluton ta ka. Mauha naman lagi ni ba? Tabahala ka, uy. Makahuwat man ang trabaho, Roy. Di man na mawa. Pero ang lawas, kung abusahan gani, mawa, gyud. Kay usari atong lawas. Puna ang baso, Tik. Gusto ko manginit akong kalawasan. Oh, puno na pa ni. Ano na, ito ba ta? Gusto manginit si Fry. Gusto na Ay, paggabi ko ng gwardya ni Roy God.
di-schedule na sab si Prane kay siya na sa imong gwardya ni Lisa. O sige, ato na ko, Lisa. Unsa man? Sure gyud kang madani mo imong lawas? Ang ako ba, Roy? Nabala ka man gud ko nimo. Unsaon naman ako niya kung simba ko? Magunsa naman ako kung simba ko may nautang mahitabo ni mo, Roy. Nga pa si Crisanto. Nga pang bata nga nagkinahanglan ni mo. Ayaw kalimot na duhami nagkinahanglan ni mo, ha? Sige na. Nagbarog ka pa man diha. Malate ka unya, lakaw na. Mutrabaho magyukakaw, sige na. Lakaw na. O sige, ato na ko. Hahayahin bata. Nasa imong layo, oh. Nagtanaw ni mong tingog-tingog. Ato na ko, Crisanto. Dalibi. Hoy, pag binutan ko, ha? Ayaw kalimos pahimang noon ako nga nindot kayo ipuhunan ang kabuutan sa katao. Kaya ang kabuutan sa katao mo isumbanan nga bisang kabusta apan girespetuhan ta tungod sa kaligdong o kabuutan. Ang oras, Roy, oh. Anak, di man gini, ha? Ang kinabuhi sa tao di matagan kung magkalahutay ba ta sa taas-taas nga katuigan. Way na ibaw na to, kung kano sa ta mamatay. Sama na ko. Wa ako maibaw nga, inikanaog na ko nining baya, mamatay ba ko? O, mamatay ba ko sa akong pagpadungos kung trabaho? Samot na no kadugay. O kung di bagha, di na ko mahibalik din sa ato nga buhi. Mao nga, di man ay gini, Dong Crisanto. Mamatay magyud ang tao. Manang mamatay nga, andam na. Kaya nag-amping nga dili makasa sa uban. Ug kinahanglan nga ikaw, Crisanto, nagsubay sa katarong ug dili sa dautan. Labaw sa tanan, nahigugma sa Ginoo. Ug nag-amping ug nagbantay sa makasaguan sa Ginoo. Unsa man, Roy, mo trabaho ka o dili? O sige, adto na ko. Hoy, di man ha? Magbinuutan ka gyud kanunay. Unsa man, Roy? Di ko gusto mo trabaho ka, pero namukos ka mo trabaho. Ayaw lagi, adto na ko. Pika, kausaray, nagkisulti paghalikos bata. Mao lagi. Mura ka magnanugo ng daan. O sige, adto na ko. Amping ba yan dito, ha? Naglain ba yan ay mong lawas? Ayaw na lang trabaho, Roy, be. Adto na ko. Sige na. Lakaw na, malate ka na. Sige na. Bye-bye, Amping. I love you. Tuan ang imong amahan. Dili na siya makita kay gilamoy na siya sa kamatayon. Kamatayon naman. Gilamoy na siya sa kangit-ngit. Unsa man ka nakadungog kawa? Pahawa na dispultahan kituan na imong amahan. Atubang ko na ako. So, na sa imong katulganan kay Miss Kuila kapaugma. Oh, may iso ginunin mo tinaawan ng bataa ay. Dili ka mo tingog pero iso kay kagmata, ha? Katuog na dito! Pre! Dira. Na, buhagi na sa dyan eh. Biin ninyo. Oy. Bi, Roy. Trabaho na? Oo. Sige, labay lang ko ninyo. Shut gamay. Salamat na lang, Prane. Wala. Ana, panita na sa lisan eh. Uy. Ato na ko. Manglili ba ninyong Lisa? Gusto mo ka mong mamatay? Sige. Panglili mo. Abay, di ka daw. Sabi mo, Prane, oy. Abli na ng daan, oy. Ay. Abli na din eh.
Kanina ra ko nag-atangi mo din sa kusina. Sari rin ang pultahan. Asa man ta? Ano yung lang sa kusina? Gihapingan akong daan ng foam ang sahog. Sige na pa. Patyan ako sa kalami, Franny. Pati yung kagikas kalami, Lisa. Franny. Lisa. Lisa. Hay na anak ni Roy. Ha? Ako nagipagkatog. Basa pa akong buhok, Franny. Humatay mong buhok. Basa pa kayo. Kinahansa po sa imong kininawa. Nalimahong pino. Isabot ka kabarako. Pinakaadlang wala ta makaingon, ani. Tuwagi kasi mana, Fran. Ibugi kong kilutas. Kipalabila ni mo yung negosyo. Okay. Magtagpaw ta karon, Lisa. Magtagpaw tanto, ha? Oh, Franny. Dugayo na to, ha? Oh, dali. Okay. Sige na. Inat magay ka. Uy, nagkurog ka, oh. Gitakigan ko. Uli na yun, Roy. Ako na bahala sa mga gigursahan, mi. Yapin ako suro yung imong area. Saman, di ba dali mo? Inat kayo ka, oh. Pauli ko ba? Di mdas ko lawas. Uli yun. Ako na may bawa mo sulti sa inspektor mo ano yung sarili. Sige na, akaw na. Sige, arin ako. Saan mo, Roy? Di at magtrabaho sa gilantan. Na, kung arabas dag-o mo, itong kayo. Kauwan yun, Fran. Malingon, musamot ka kanindo. Oh, Franny, dilin ako ka. Sige na. Lamihan ni maglawas. Ay, Lisa. Pasagdiyon ako, ha. Magduwa-duwaon ako sa imong lawas. Grabihan ni mo, Franny. Uy. Lugar ka doon. Pliten ako. Excuse ha, agi ko gamay. Uy na. Uwa naman noon. Oh, Franny. Makabuang ka. Katugnaw. Nakasugang uwan. May nakaidol na kusbay. Basa na kaay ko. Franny. Lahi kayo ka. Sige pa. Lisa. Uy, marabang na itaw. Dili, uy. Dugtog na to. Sige na, hapit na. Bahala na diya. Lisa. Tahan. Franny. Bisig ang sagot. Lisa. Roy! Franny. Atot, nakakita yun. Kanusan na ni magsugod. Franny! Ayaw pagsakit para huwag makadungog. Franny! Salbahis ka! Papa! Papa Roy! Krisanto! Franny! Nakakita sa Crisanto! Dali dong, Crisanto. Dali na. Dagan, anak! Dagan! Marika. Nakadagan! Akong doktor. Dali May burnout! Ngit-ngit kayo! Hinaya na imong tingog. May bawa niyan, may patay din Sino tubuhaton? Paminaw ako. Pangitaon ako sa Crisanto. Pabili din
Inigsiga o balik, musyagit ka utabang sa mga silingan. Imong ipatuon lang ang gisur mo dinig tulisan. Oo! Naibaw na ko! Nagkasabot ako! Naibaw na ko! Ako na bahala! Makasali ko nimo. Oo! Lagi! Makasali ka! Ikaw na! Ako na may baw din eh! Okay. Pangita ang bata! Pangita si Crisanto! Alin ako. Baby, kiss ko. Sige lang. Nakapahunga naman ta. Hindutaan niyo. Hindutaan niyo. Ikaw ba? Hindutaan ka gamot, oy! Mga pagpaman. Ito kirok niyo ka, oy! Sige na lang, ikaw na! Magkapalayo na tungan yung mga bata! Kung mo makita, ayaw pagduha-duha! Ayaw panagana! Patiyag dyan si Crisanto! Patay ang kitagda ko. Bata pa. Sige, alin ako. Juan, nahinay ka noon ka, Roy. Pasalo at taong ko, Roy, ha? Tugay naming uyab si Franny. Iilit ka lang na mo, Roy. Sorry, God. Basi ka na. Oh. Tama mo, silingan! Tama mo! Nagkamatngon ko, maumi bangon ko. Pagbangon ako, may burn out. Huwag sa pagbalik kong siga. Ako nakita si Roy nga nagkadugo ang kalawasan. Kaya ginugam na siya kanagan sa kawasan. Roy! Buhay pa man ka ganiya. Yun namatay ka naman din, Ron! Ron! Wala yun. Idop-igod bata. Dawa ang bata. Asa ba ito si Paingon? Kalit mo na si Lawa. Wala ginako siya makita. May kapilya sa unahan. Gusto. May pasilong ang kapilya. Gusto. May pasilong sa kapilya. Doon ko kapilya. Oh. Minaw. Way tawag ni kapilya. Ito pa doon ito bata. Dili ba himong di ko makita ang bata. Nakasaksi si Stan gibuhat ko kang Roy. Ug sayang iyan. Hain makatago ni bataan. Oh. Na problema na noong ko inida. Katugnaw kayo.
Ha? Ako na? Ay, Ay, nabihag din ninyong mga tinaihasa. Pagi? Oh, deba. Saba mo nagkabuang ba dayan mo? Palikura, Nangaratol mamuntanan, ha? Saban, mura man mo nakakita o gamhanan kayo? Ha? Nangaratol man dayan mo? Ah, baby, kadiyot, mulingkod ta, lingkod. Unsa man, kada adlaw nagidining inyo? Ha? Unya sa'yo pagigayo? Tagay dayon? Saban mo? Naamang mo? Ano nga mo maningog? Uy! Naunsa mo? Sige mo lang magtutok na ako? Unsay balita, Tik? Tik, unsay balita? Naabtan mo Lisa ni Roy? Unsa lagi balita, Tik, ha? May apil may dugog gabi Kay grabihag sakit ni Lisa, oy. Abot sa amo. May dugog sabi. May apil may dagan paingon sa ilang Lisa. Naligo sa dugo si Roy. Naabtan mo, no? Kinsa ba'y magdahom na mapauli si Roy? Nakitaan ko ko nga nagkinaubi Miss Lisa. Nahinay ka na ko. Pangyo ako ninyo mga mikobe. Migaw bitaw ninyo. Maura to. Ato ratong 5. Ha? Ato ratong 5. Hangyo ko nga dili na nimo abot paslain. Okay na? Magpahangyo maghamon ako. Ha? Ay, kadlo kayo mo prane ay. Kana pa yung apel nga hinoon mo sa investigasyon. Hasol na kayo, di ba? Ha? Di ba? Ulit na magsama ka mo. Good. Bulahan mo. Kung unsay gusto ninyo, ingna ko. Hatagang daw. Unsa man. Magpatay mo'g inom? Ha? Unsa may gusto ninyo, ha? Gusto mo'g usa ka truck nga beer? Okay na. Matay na boy. Basta. Permanenteng tako na to, ha? Ganahan ko ninyo, da. Dali na kayo mong ikasabot. Nang, pabugnawig duha ka case nga akong mga amigo palihog. O niya, sumsuman sab nang. Okay. Gihaya si Roy sa kagulingon niyang pinuyuanan. Bisan gamay di kod kadudahan si Lisa nga ina-ina sa Batang Crisanto tungkol kay tanan nga nakabati sa hinimong-himong saysay ni Lisa mituugid kaniya. Mausab si Franny, bisan gamay dili kadudahan nga mo'y nagpatay ni Roy samtang ang Batang Crisanto. Way pahuway tungod kay wa makatug. Mikubot sa bulsa sayang purol si Crisanto. May pipila ka mga sensiyo siyang busa. Talaga na! Bitanaw si Crisanto sa jeep. Lumargahay na. Busa misakay siya sa maong jeep. Ug ang maong jeep bibiya sa terminal. Nagpamahid sa mga luha ang bata. Gipaak niya ang iyang ngabil. Bitanaw siya sa mga pasayro. Bitanaw sa si Crisanto sa mga pasayro. Unsa man ka, Dong? Dong, naunsa man taong ka nga nung mihilak man ka, ha? Gigutom ka.
Asa man day ka pa uli, dong? Bitubag si Crisanto. Wa. Wa man. Ang bata nga Crisanto na lang ang nahibilin sa jeep. Asa man ka manaog, dong? Anira ba din himikuto? Pauli sa inyo ha, dong, ha? Nanaog si Crisanto. Taas nga highway ang ikanaugan ni Chris. Naglakaw siya subay sa highway, gaway tumunga sa paingon. Usahay magpanglingi-lingi siya sa taas-taas na niyang gisubay. Lakaw. Dagan. Ang gihimo ni Crisanto palayo sa maong dapit. Paparoy! Asa man ko paingon? Asa man sangko ang akong pagdinagan? Bidan siya. Danaw lang may Roy, ha? Danaw lang may Roy. May isap din yung tanan. Sige, tanawan ninyo si Roy. O niya, unsa may pong sa mga pulis? Maglisod yun ko na sila sa pag-trace up. Ako kunood ang paglaong ng mailhan. Kana ko nakakita pa ko sa kriminal. Kunya kay uwahin naman kong nakamata. Burn out pa yun. Luoy kay si Crisanto kay nawa lang ang bata. Sige lang, Lisa. Mutabang mis pagpangitas bata. Pastil lang. Hain makentauros dong Crisanto. Mauna akong gikamalakan. Mauna akong gikadlukan kung hain ang karoon na bata. Tabagi itaon may Franny. Maayo ka magsilingan. Ay, mutabang lagi mi. Ay, labi na ko. Mutabang ko sa pagpangitan Crisanto kay suod kay Ming Roy. Uy. Salamat, Franny, ha? Maayo kang yung gawi. Gusto na, uy. Kita na lang duha din sa taas. Duwa dito manjong ka. Lakaw. Oh, kita naman lang duha. Nag-arti-arti pagyod ka. Ginoo, lain na usab nga kabuntagon. Salamat nga niya nakamatap ako. Salamat sa akong kinabuhi. Sama sa gihapon, wa ko magkinahanglan og daghang kwarta. Higo na kayo nako nga makakubkub kog basura para pagkaon nga mo'y musustiner nako nining tibukadlaw. Ginoo, salamat kayo sa mong kinabuhi nga maong basura. In Jesus' name, Amen. Ang bukag ug sako nga sultas basura. Hain na ba tong? Yarang akong para kakatuka sa basura. Uy, bata? Bata yun. Nagtikong ko nga naghigda sa akong bangko. Uy, bata? Kinsa magkaundo? Dili ka taga-dinhis basura. Kinsa ka?
Crisanto. Crisanto? Ang sumit, dapita. Basura kini dinhi. Nagbungtod-bungtod ang basura. Tagadiin ka man, Crisanto. Tagadiin ka? Ngano bang naabot ka man din sa labayanan sa mga basura? Doon na ka pa ba yung mga ginikanan? Crisanto! Matod ko, doon na ka pa ba yung mga ginikanan? Dagan, Crisanto! Dagan, Crisanto! Gigutom ka tingali unsa. Dire. Sa lini kagabi para sa punta ni sa ako niyang paniudto. Dili man mapano si dayon ang kanon basta dili lang magamo. Busa, di. Papasensya na. Wagi laing sudan. Inununan ra nga bulinaw. Yun. Pila ba imong edad? Utso. Makadaog ka ba ng bangko? Matadaog man. Hala. Alsahan na og dadadiri sa lamisa. Haron makakaon ka na. Sige. Kaon na, Crisanto. Hay. Pagkadali ragyong makadugok sa mga langaw. Hala, sige na. Kaon na, Crisanto. Gigutom ka. Nahurot ni mo ang kanon. Kadiyon. Niya ang tubig. Inom og tubig. Crisanto. Ngano nasab ka? Ngano nasab ka? Niyan saman, mamasura pa ko. Mayo kay wa pa midugok sa bagong gilabay nga basura. Una ikaw sa mga, dinhi ka lang? Dinhi lang ko. Sige. Dinhi lang ka, ha? Mamasura na ko. Sige, harin ako. Paparoy. Crisanto. Dagan. Dagan, Crisanto. Dagan. Dagan. Dagan, Crisanto. Dagan. Ay, pagkadali ra ba sa oras?
Unto naman di ay. Masugo naman tingali ni Crisanto ba? Crisanto! Crisanto! Naitindahan sa ubusan ng mga basura pagpalit ito og binlod kaya atong lungagon para atong paniod to. Crisanto! Uy! Crisanto? Crisanto! Hay man ka! Crisanto! Crisanto! Uy! Wala si Crisanto! Nawang bata! Crisanto! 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 Hoy! Mga bata! May nakita ba mong bata nga lalaki nga gamay? Niwang? Kanang iingon-ani ba? Ingon-ani ang mata. Ingon-ani gani ang mga mata. Tanawa ko ninyo, ha? Ani. Ingon-ani ba? Kana bitawng purag pirmi lang maghilak? O niya, hait sa bitaw nga mutotok? Nay, mamamagi kita ayo. Nay, mamamatang chunchun ay. Mutaon man. Saba mo diha, ay. Kamu ba mga bugal-bugalon kay mong dagko? Ay. May pauli man tingali sa ila si Crisanto. Anong nasaag man ka sa dinhis basura? Lisa. Sige, dali ko magdugay din sa imong gipuyan. Tuan tingali dagang tao ron sa pay. Ituno lang akong kuan, bi. Karang gini may palubong sa Roy? Si Dukayo, Loy. Wa man si bisag usa ka paryente na si Roy. Kita nagsurigaw man na siya. Wa ka problema sa pagpalubong niya? Daghan dagig tinigom si Roy, Fran. Kada buhos sa guod kawayan, nasilbing haligi-haligi sa bahay. Iyang kimong mga alkansiya. Gigabsan niya gamay ang hugad og mga tag 10 pesos o 5 pesos. Wa kay tag piso. Doon na si mga papel. Tag 20, tag 50, tag 100, tag 200. Uwa no'y 500. Napo ka mga haligi nga guod sa kawayan. Tag duwa-duwa ka alkansiya. Nagkilom-hilom lang di ito si Roy. Pero permi ko makakita niya nga muhog og kwarta sa mga guod. Di ba mutanan ako siya? Matud pa niya para sa eskwela ni Crisanto. Habi ni mo, usa na lang ang wa mapuno. Gibuak na ako. Gikuha na ako ang mga suot. Imong giihap? Kapo yung ihap. Basta dakan. May gamit ko kog duha ka planggana. Ang usa, napuno. Og ang usa, labang sa katungha. Ato na ko, uy. Kalkag imong buhok ko, panood day. Jesus ta. Ayuhon na sa mga kamot. Ato na ko, ha? Wadto lang ko ron. Hindi pa kanaog nas minantay. Huwaton tagi ka dito. Kaya ikay mo'y musaw sa kong kuyap-kuyap. Arin ako. Ay! Hapit yung kumalimot, ay! Naadi ko itong animo. Unsa man na? Atong may aging simana. Kipadalaan si Royce ang bahin sa halin sa gamay nilang yuta siyang maguwang dito na sa dinagat. 170,000! Yamat ko. Nabola na ako daan ng lingin nga o ni Roy. Ubos sa duha na mo kapangalang kwarta. Karon, kay patay naman si Roy. Wa sa taron, ha? Ato ng bawon nun, inigsibat na ito din, eh. Ay! Ato na ko, eh. Ay! Ay, sige ba akong igat-igat? Nalimot ng taga Santo.
Di lagi. Ay, kabalaka na. Gibati na itong kalisang bata. Budlay mo, balik pa to sa dinhi. Di na to bubalik, oy. Di na to mapakita dinhi. Aw, kung mabalik, huwag magpakita siya. Aw, ang mabuhi pa sa kalibutan na. Patiyak yun, ha? Patiyak yun! Akaw lang lagi may baw, ana. Sige na, lakaw na. Ito na po. Huy! Unsa naman sa ba, Franny? Motor ha? Bago yun. Kanang motor nga igwar og lubot. Nindot kay ng motor nga igwar og lubot kabayan. Ako na lang mo ang motor, Fran. Hilomoy. Batian ka sa mga silingan. Gihayar bas Roy. Unya niya ka din he. Ay, ato na ko, oy. Sagad sa batasan sa mga Pilipino, alas 12 sa udto, kipakanaog na ang lungon ni Roy aron nihatod sa saman. Ubay-ubay ang mihatod sa patayng lawas ni Roy tungod kay mayong tao si Roy. Tao sa anak ni Roy. Wala naging mapakita pas Crisanto. Nagpangutan na gihapon ang mga tao kung hain na ang bata nga si Crisanto. Sige lang. Oh, diaman ko. Pay, Lisa. Lisa. Ayaw palabi, Lisa. Fanny. Oh, tik. O, saman, ha? Pay, Lisa. Pay. O, saman, tik, ha? Na ang anak ni Roy. Tubig. Hatagin tubig, Lisa. Hatagin. O, sa to. Taas ni Santo. Na anak eh. Bata! Santo! Pagitaas si Crisanto! Pwede ko kuputan ni Lisa, Kupte ninyo si Lisa, kupte. Ano ni Lisa? Ayaw kay palabi, Lisa. Salamat kayo, bro. Patiyak yung bata. Tikain man. Naipancho nga pintal putiga, may duha ka revoltos anghel. Diyan na mo makita sa Crisanto. Mitagos revoltos anghel. Nasunahan, Fran. Pipi, tabay ka ninyo, be. Fran eh. Siya. Ba't lagi? Natuyok-tuyok na itong minteryo, pero wak mas Crisanto. Pero, di haraman gito atong panchon nga puti, Fran eh. Nawaman. Fran, ano? Mas may nang ikay may malain kaysa akong malain, Tik. Bahalag malain ka. Basta pangutan mo unta ka. Nagkumidya ka na ko, Tik. Fran, oy. Imo na gudbing gisultihan nga palid-ana mo ang palibot sa minteryo. Pasinugmuan si Chris. Sultihan ka na mo. Nakita gyud lagi na mo ang bata mong gibay-baw rin ka na ako. Pero sa ganawa man. Kamu, wa ba di mo magkabantay? Ha? Wa mo magbantay? Bantay, Fran. Bantay. Nalipat ni. Wangay. Nalipat ni Wahinong Danda. Piskot baya. Ina sila nga, bantay ang bata kay paibaon ka kanako sa mga buang. Nalipat noon yung mga waybuot. Nalubong na di ay? Nalubong na. Kaya ko Spencer. Waman. Nakalalang di imutik. Tuon ka na ko sa inyo karong gabi. Kumas pangan si... Gabi, ha? Lagi. Lagi.
Lisa, danalay na hibirin din ni sementeryo. Hapit na mong ngit-ngit. Ito na lang ko, Roy. Roy, isulti na lang din ako din sa imong lubong, ha? Mag-unsa man ko sa itong kaugalingon karon gawa naman ka. Nakahukom ko nga mabiya na lang sa itong kaugalingon. Huwag ayaw lang kalain, ha? Ibaligyan ako ang bahay. Kay gamiton ako ang halin sa pagpangita ni Dodong Crisanto. Pasaylo ako, Roy. Pero wala ko'y laing mahimo. Gawas pa sa... Mag-unsam ako sa itong kaugalingon, gawa naman ka. Maungay baligyan na lang na ako. Kay magsakit-sakit lang gini. Sa akong dughan. Lisa, ayaw, day. Ayaw pasakitin imong kaugalingon. Buhi pa si Roy ron, masuko yan siya nga imong pasakitan ang imong kaugalingon. Pinanggaman ko ni Roy. Maulagi. Mahal man kaayo ko ni Roy. Mahal ka kaayo, oy. Saksi minala, Lisa. Roy. Gabiin na. Mahadlok kaya kong menteryo. Ato na ko. Ayo, Roy. Ayo, Roy, ha? Ato lang Salamat ninyo, ha? Salamat ba, oy? Diya ka sa front seat. Lisa, kay ari lang ni Liris Loyo, diya ka. Mama, Roy! Papa Roy! Papa Roy! Papa Roy! Papa! Bitago lang di ay sanitso nga makanti ang bata nga si Crisanto. Sa lihang namingaw na ugabiya sila si Lisa. Diha pa sa mga gawas sa mong nitso. Nagdagan si Crisanto paingon sa lubong sa iyang amahan ug nagpanawag. Sayod biha pa ang bata. Ibabaw sa lubong sa iyang amahan. Nagkumot ang duha niya kamot sa yuta. Ug unya. Papa Roy! Pasaylo ako, Papa Roy! Pasaylo ako, Papa Roy! Maura kini ang nalitok ni Crisanto. Pasaylo ako, Papa Roy! Pasaylo ako, Papa Roy. Pasaylo ako, Papa Roy! Pasaylo ako, Papa Roy! Naghapa gihapon si Crisanto sa gilubngan siyang amahan. Dugay. Dugay ang iyang paghapa. Wa na siya magtingog. Nahilom siya. Tungod kay alang ni Crisanto. Nagdakus siya sa dughan siyang amahan aron makatug. Aron mahinanok kung oras kapin. Ibabaw sa lubong sa iyang amahan. May bago ng bata. Ilibot nagtanaw ang palibot. Udiya biduko. Ugitanaw ang kilubngan sa iyang amahan. Mingaon ko ni mo, Papa Roy.
Ningaon ko nimo, Papa Roy. Kini na usab ang gibalik-balik og litok sa bata. Ningaon ko nimo, Papa Roy. Hinay-hinay bibiya sa Crisanto. Ningaon ko nimo, Papa Roy. Udya, mihunong ug bilingi sa lubnganan sa iyang amahan. Ningaon ko nimo, Papa Roy. Sa ikaduhang higayon, milanog ang singgit sa usa ka bata na gisakitan ug nahiubos sa angkong kapalaran. Ugma? Ugma, gidayon. Akong kuhaon ang gideposito nga kwarta. Maura man ikinahanglan sa bangko. Ni ana may death certificate ni Roy. Magkuyog tas bangko? Paabuta lang ko sa suki na tong pension house. At doon tamang kita dito. Gikan sa bangko, mulahos ko sa pension house. Abi nimo, wala ko lain ka nga nimo, lain. Gawas nga marunong og abdi ka kayo. Mao parison ka ita. Mamatay ka kung mawa ko nimo. Kung mausap ko. Mamatay ko kung mawa ka nako. Uy! Di aman lagi tao ni. Maayong buntag. Uwa man day ka makaila sa ako nga, no? Tawag ako Inko Iking. Diyan man day ka. Anong nawa ka man din Inko Iking, doon ako yangyo. Tabangi ko Inko Iking. Crisanto. Oh, Inko Iking? Lain man ang miatubang nako. Dili man Elisa. Ha? Dili naman si Lisa ang nagpuyo sa inyong bahay. Wa na mas Lisa. Milakaw man kuno gaganyang sayo sa buntag nga nagdaog da kong bag. Gabi pa man day kunong gibayran si Lisa. Kay gibaligya man day ni Lisa ang inyong bahay dong. Ha? Sige. Tana. Mubiya na ta din Adto ta magsulti sa akong gipuyan sa basura. Dong Crisanto. Wa ka na'y kapuyan. Tana. Mamauli na ta sa ato. Mamauli na ta sa basura. Layo di ay ang inyuha. Kaduha sakyon. Layo kayo gikan sa atong gipuyan sa basura. Maglakaw lang una ta hangtod sa eskina. Kay wa naman tayo pamiliti. Naan ang eskina. Ug adto ta magsulti og maayo sa atua, Dong Crisanto. Hi! Siksiha? Uy! Naghubo ka tanan, Franny? Uy! Oh, naghapol manggod ka. Nag-brief ko Oh, tanawa. Andang mandaan. Angang. Ready to banyo ning ako. Unsa may resulta, ha? Napailisa na nako ang mga sinsiyo nga to sa mga tibuok papel. Tanan cute. Og, na-withdraw na nako ang savings na mong duha ni Roy. Wow! Unya, pilagyutanan, ha? Ay,
Da, ayaw nagpangutana ko kung pila tanan. Basta, daghan ta og kwarta. Ug ato ni bawnan ngadto sa laing lugar. Maghubo ka? Maligo ko, kiabo kaayo. Ay, lami agni mo lisaw eh. Tanawon pa lang gani, lami na kaayo. Usa na ka akong tilawan. Hibawan ang sumpay, Ana Franny. Dungani ko kaliko, Bi. Ganihan ako naghuwat, ani. Tana! Gigutom ka? Naipaan nga itong gihapit o palit. Bahog-bahog, kay buso kayog busog. Mukaon ka? Dili ko iking. Ikaw, nakasabot ko. Wa ka na kapuyaan kay gibaligya naman sa imong inaina ang inyong bahay. Ang busa kung kaagwanta ka din din ikaw na nako. Ani ka puyo, tipo nako. Maudi ay. Ipatay ang imong amahan. Unya, nawa ka lang kuno. Bisan na inyong mga silingan, naibuong sa imong pagkawa. Hain kuno ka paingon. Tanghaga kayo alang nila ang imong pagkawa. Pero ang pangutana, anong bibiya ka man sa inyo, ha? Pero nagduda gyud ko, nganong bibiya ka sa inyo, nga namatay man unta, kay gipatay unta ang imong amahan. Aun sa man, nahibaw ka kinsay nagpatay sa imong amahan? Nahibaw ka? Mao ba gini ang imong batasan? Kung di ka ganahan nga mutubag, di yung ka mutubag. Magduko ka lang sa imong o. Katapusan na nina kung pangutana nimo. Mutubag ka, mas labing maayo. Pero kung dili ka mutubag, maayo gihapon. Pero, mas maayo gid unta nga mutubag ka. Unyang imong itubag, nga nakailakas nagpatay sa imong amahan. Kay karon gyud dayon, ubanan ko ikaw sa kapulisan, ano matabangan ka. Unya, masulbad ang kamatayon sa imong amahan. Unsa man, nakaila ka sa nagpatay sa imong amahan. Nakakita ka sa dihang gipatay ang imong amahan. Crisanto? Wa ko makaila ko iking. Wa ko makakita sa nagpatay sa akong amahan. Mao ba? Unyaon sa man. Ani nakapuyo ba nako? Ha? Oo. Salamat kayo ingko iking. Nahala. Kadura. Maura ka to'y akong pangutana. O di na ko musab pagpangutana ni mo. O sige. Ani na kapuyo ba na ko?
Ikaw mo'y mubantay sa atong barong-barong kung mamasura ko. Grabihan ni mong tawala pa, uy. Di na di ko kakitang parihas ni mong matagpaw yun ko. Ikot-ikot si Grillo, be. Mao pagkani pagkuman nato, nagkinuktok ka na. Di aray mong sigarilyo. Nakatagaan kog unsay imong gihinuktokan. Ang motorsiklo? Ayaw ka balaka. Palit lagi tagbag-ong motorsiklo nga igwad o globot. Parehas magkana ko ka igwad. Si Crisanto kung ginahuna. Gusto di ito. Ang bata tuod. Nakakita na pagkat di mo nga ikaw may napatay sing amahan. Pero asa na to si makita? Magpakita pa kasi nato. 99% nga dili na siya mapakita nato. Mga pangandam. Pangandam kasi labing dali, mubiya ta din eh. Adto na tampuyo sa nang lugar. Layo din eh. Asa man ang imong plano? Unsa mang lugar ah? Papilion ti ka. Manila o Dumaguete? Ang Manila magipili na ni Franny ug Lisa. Samtang si Crisanto diya na magpuyo sa basura o ba ni Inko Iking. Tuli ng labay ang daghang mga adlaw. Nakatuna si Crisanto sa pagpamasura. Salamat sa Ginoo. Nakasapin taon tag 300 kapin. Himo ning 20. Dawata. Salamat, Inko. Ipalit nag magustuhan ni mo nga kanon. Salamat, Inko. Naikadlawan pa. Maglungag na ta. Aron sa'yo ta nga mga tuog. Ang lakaw ko, Inko Iking. O gasa man kalakaw. Muduaw ko sa lubong ni Papa Roy. Oo niya. Mubalik ka pa din eh. Mubalik yung ko, Inko. Mubalik yung ko. Aron sa pagsiguro, kuyugan ta ka. Ayaw lang, Inko. Ako lang usa. Ngit-ngit na. Labing siguro tuan na karos Crisanto sa lubong sa iyang amahan. Walang ibawi nga. Dugay na si Crisanto tinhinako. Magdakog yun si Crisanto din sa basura. Di arang imong lubong, Papa Roy. Gimingaw ko ni mo, Papa Roy. Kung wani ko ni mo og adlaw, may makakita unya nako og makailan nako. Iato lang yun nako ganhi og gabi aron way makakita nako. Nagpalit ko saging mantikaan. Imo man yung paborito. Akong ibutang sa imong lubong, ha? Gumingaw yung ko ni mo, Papa Roy. Mingaw kayo. Bisa ka saon ako, Papa Roy. Gusto na ko balintan ang naitabo. Apan kilit lang musuod sa kung una-una ang naitabo ni mo. Mukalit lang suod sa kung una-una si Franny. Nakakitang yung ko. Ginunggam ka niyang kadaghan. Hangtod na matay ka. Di yun mawasa kung una-una si Franny. Gusto ko ba ni Mao
Yan! Nagtangag kag dakong gante! Tawag din na mo si Prane. O pahibaon nga nakita ka na mo o among gipatay. Yun, hatagan mi ni Prane o gante human ka na mo mapatay. Krisanto! Ayaw pagliyok! Ayaw pagliyok ka sa Ayaw pagliyok! Ayaw pagliyok ka! Liyok! Ikaw, boy! Ikaw! Galing ba? Kusgan ka na! Kopte yung bayo ha! Pasi makabuhi na! Tawagan pa na ako sa Prane! Ayun, lakas! Sige! Sapungin ninyo ang papa! Sigusagin! Sapungin! Walang sa buwang papa! Kusgan kayo bataan! Dali, asik! Kusgan kayo! Wangan yung tikoy! Ayun lang yung buhay! Dali ah! Ayun, buhay! Dali! Punsay balita niya, Tik. Rani, huwag yung ko magtuo. Yung mga swertihaning bata. Punsay mo pa sa Tik. Unsa? Uragi, ni ana sa mong mga gamot si Crisanto. Di ka hubog, Tik. Pasi naginubog ka lang, ha? Awan sa kabayo ako namoy, Prani. Bisag usa ka lang o ka lang. So ano pag-inom nga kami sabay dire. Ang tuod kain makaron. Nakas Mahila o nakas Dumaguete? Di ako sa ato. Kain man, bron. Diin mo masakpis ko santo. Dili na mo si masakpis menteryo. Sa lubong siyang amahan. Di ba lang sige? Tinuod din eh. Ay, tinuod lagi. Saba. Saban. Patso na ako ni. Saban, ha? Gulgulong ko ning liog ini. Skutsilyo ron, way saba. Ayaw. Wala ko niya. Akbo'y mangunay patayan ng bata. Pagdali diya, Franny. Pagdugay. Sige, padaw na ko niya. Okay. Padaw na dinis, Franny. Saan? Ipulit ang pugong ninyang mamabi. Ihikaw niya gustaran. Pugi. Sige, napugulan ko niya. Nalimanag na ko patay. Be, mangihirayaw na ko. Kung sabihin ko story mo, ha? Magkakihig ko sa akong kansunit, sir. Banga ka. Oy, Silson, usa ka ba? Ayaw na siya. Uy, agay! Wala. Panimana naman naging pa ako. Ang flashlight. Wala. Agay! Akong itlog, Ay, flashlight! Ay! Silso! Ay, flashlight! Huwag! Nahug ang flashlight! Ay, naon gago! Ay, naputol ako kabinti! Uy! Pati! Naputol na kayo! Ay, sa mga ting! Ay! Kapag batang ito ko, nasakit niyo! Ay, sa mga wali niyo hinong ng mga limala mo! Di na flashlight na lang! Sige, iwag siya, boss! Iwag! Bata! Iwag siya, boss! Iwag! Paitaan itong kapatulong kumingking! Iwag siya, boss! Iwag! Ay, ng bata! Ganong ko niya! Ganong! Hayo rin, bata! Nawa ang bata! Buwang! Nawa! Nagkaputos kumingking ni Butik! Oh! Tawa! Kalaminin niyo pa ba sa mga buhanga mo? Bebe. Parang tagmayan na imong kumingking Silso. Putol yun friend. Gipon matay. Bebe, ipatungos babas butili ang putol imong kumingking Silso. Ang saon man mo friend. Bubuan akong bino aron dili na matitanos. Ipatungon! Uy. Sa maning kwarta, Fran. Pliti og ba na ninyong tulo. Patik. Pamiya di mo dinis labing dali. Pasin karong tataod. Buabot ang mga pulis kaya mangita ninyo. Basin dili na makaantos kay Santo ubidangop sa mga pulis. Lasa mo na nito. Magbuwag-buwag ta. Manglayas na ta. Karon kita yun. Ayaw mo paglugay. Sige,
Anak ko! Doon ka na ba? Diyan pa siya. Ay, mabaulit na ko sa amo eh. Magkuha ko ako mga sinina. Magkawasan ko na ko sinina. Makuha ko ako. Hoy, ay mo pagtangha ka. Posible ba yung gisorte ni Franny? Ay, sige. Ato na tayo mag-aabot sa terminal. Pagdali mo, ha? Unsa? Nagduda ka lang, Franny. Imposible ka ayo, uy. Kung mo dangop og musumbong sa kapulisan ang bata, aw, niato lang tinapatay ni mong iyang amahan. Pero pila na kaadlong milabay nga na-ignorante ang mga kapulisan. Busa, nagpasabot nga nahadlok ang batang Crisanto nga musumbong sa kapulisan. Gidakop na unta ka. Tuan na unta tang duha karon sa karsel. Pero niya, kadako na tong gawas nun. Panagana lang ning ako. Nanagana lang ko. Ugwa ko magduda. Ikaduha sab, nahuna-huna na kong maayo. Kung gibati o kahadlok kay Santo nga musumbong sa mga pulis sa dihang gipatay na kong iyang mahan. Mapadlahi ang hitabo karon dito sa misteryo. Kung kinahibaw siya nga patyon ko siya kung makita ko siya. Kung wa pa siya kaikyas. Napunan og lain kahadlok kay Santo. Busak posibleng mudangop na siya sa kapulisan. Ngil adi ay kung managana ka. Dautan di ay kung managana ko. Unya, unsa may mo plano? Manglaya sa sabta. Sumsimana pa mata mabiya unta din pero kinahalang yun nga ugma, manglarga din ta. Asa tong lugar ang gusto mo? Manila, uy! Oh, uy. Bitingog man ang kabo. Murag man ang hugas. Magawas ko, be. Iwagan ako sa kinki ang gawas. Kinsa nang... Uy, Pinoong Diyos. Crisanto. Niya ka na di, ay? Time pa. Uy, nga nung nagkadugo man ang taon ka? Nakakita kag-away? Ha? Nga nung bang nagkadugo man ka? Tubagagani ko doon. Naunsa man ka? Ha? Wa man. O nga nung nagkadugo magmain ng imong t-shirt? Mag-ilis una ko, Ingo Iking. Crisanto! Samto yung gipunit dinis bangko? Wa man kay laing bisti. Kana ramang tapot sa lawas ang imong nada. Agwantahalang una ning akong lahong. Aron doon na kay kasulob. Ugma, kuyog ka na ko, ha? Magpalitas o kay ukay. Oo, niya. Isulob niya akong lahong. Di magyo ka mutugan nga nung nagkadugo ka. Di ka mutugan kung naunsa ka. Nasamad ka. Hain man ang imong samad. Wa ko masamad, Ingo Iking. Unya? Di man nagikan ka ng dugo sa imong t-shirt, ha, Crisanto? Oy. Unsa man ang das lamig? Ingo Iking! Unsa man ang... Ginoong Diyos! Unsa man ang Crisanto? Putol nga tudlo! Putol nga kumingking! Kumingking? Imo ne? Naputol ang imong kumingking? Pero... Dako sabi kung imo ning kumingking. Dakong tao ang tagiya ini. Ambi Iking. Ibalik na nako. Nga naman. Usaw man ini mo. Ako unya nang ibalik sa tag-iya. Unsa? Ining-abot sa hustong panahon. Crisanto? Ibalik na nako, Ingo Iking.
Ibalik na nako Inko Iking. Ibalik na ko na Inko Iking. Dawata kining putol nga kumengking. Ibalik din na nimo sa tag iya. Sa ato pa, nakaila ka dahil sa tag iya, ana. Wa, kangit-ngit man. Oo niya. Unsa mo man sa pag-ilas tag iya nga, wa man dahil ka makaklaro niya. Puhon, kung moabot ang panahon, mailan ko gyapon siya. Kay putol naman ang tuon niyang kumingking sa kamot. Dong. Kaluy aray taon ko, Dong. Naglabad na og maayo ang akong Tug-ani taon ko. Unsa man gyud ay ang nahitabo. Pat yun unta ko nila. Dito sa ibabaw sa lubong sa akong amahan. Gipaak na ko ang kumingking. Akong gipaak og naputol. Og nakaikyas ko. Kinsa sila? Wa ko kaklaro kay ngit-ngit. Ako ang puston og taguan pag-ayo. Crisanto. Ay, Ginoong Diyos. Dong? Crisanto? Eko? Naghila ka? Man. Kaluoy ba ang taon ining bata? Hayag-hayag naman di ay. Naunano kong bangon ni Crisanto. Watalang ko das gawas. Manglimog-mog pa ko. Natuon manuhon ako. Nugablang yapon tayo ni bisag way pamahaw. Crisanto, hain bak... Uy! Ginoong Diyos! Kadagan ba ng mga basura nga nias mga sako? Napuno man lagi ng mga sako. Kaysa may namasura o sa'yo kayo, ha? Ikaw, Crisanto? Sa'yo kung nagmatain ko, nag-atangkos unang truck na naghuwad og mga basura. Nadaog ni mo tuod ang kariton? Nadaog man. Dili bugat. Anad man kus bugat. Kay bugat man ang ipatrabaho sa akong ina-ina kung wa is paparoy. Maayo pang tanawon. Bago pang tanawon ng t-shirts. 25. Og 25 sa bang purol. Laban na to ni. Inikabot na to sa itong payas basura. Unyan lang ni sulog kung mauga na. Tana, day na. Manglabang ta kay magpalit og buwad og isda. Magtuwatag isda aron makahigop sa tagsabaw. Dali na kay. Dali kay na may kay stop na. Dali na. Ikaw nala'y palit og bugas binlo diya suki na to, ha? 3 kilo, ha? Umuuna ko nimo. Okay, paglangilangay aron malungag dayo na to ang binlod kay limpyuhan pa na ko ang isda nga putput o bulinaw. Oo, Inko Iking. Oh, dada, 3 kilong binlod. Kisa may tagihan Ladawat na dayon kay napay mamalit, ay! Ako na nang. Ambi. Oh, be. Oh, dada. Oy, be, palit. Salamat.
Oh. Kadiya to'y huwatang sukli. Dara, dawatang sukli. Salamat, Nang. Samboy! Taray! Siya mo na! Nakita ko! Ano yung nakagay din, ba? Uy! Maris ka, ragot! Ang gilingi-lingi! Ikaw ang gitawag! Maris ka! Ako? Paduulon ka gani ka! Duol na yun! Si Dayon! Utang ni Dayon na siya, Samboy! Ikaw lagi! Kira! Sige! Utang ni ba? Ano iba? Ka ba? Parog! Ayaw! Mayabo man ang binlod. Wa ko'y labutin ninyong binlod. Kenneth! Atumos na yung pagpatay, oy! Ayaw din niyo sa kong tindahan kay mga yabo ako mga tinda! Hoy! Husto na! Husto na ba? Wana! Namatay na ning daot kay bata! Huy! Husto na ba? Manini ha? Muusap pa gani ka? Usap Pastilan. ka sa basura sa among teritoryo, ilubong ka na kong buhi. Ha? Ilubong ka na kong buhi sa basura! Nakabatay ka! Ha? Gusto na lagi na Samboy! Hoy! Samboy! Gamlang kabuhangan ka! Tala mo! Ay! Nayaboy mong bidlod bata! Ay! Hala nagkatag sa yuta! Kung saan naman lang anaron, ay! Sige lang. Ako lang ning pupuon. Ay, nangatawa lang ay. Maugin na sila din maghaud-haud. Bata pa gani mura nagsikinsa. Ay, likayin na sila bata, ha? Kay mga maldito na sila. May bisyo ra ba na sila? Nag-anad lang yun na sila si Samboy ba? Anong maingon man sila nga ilang teritoryo? Wa may tagian ng bungtod-bungtod nga basura para manista ng mga basuriro. Ilaban nila ng gipopo ni mong binlod Crisanto. Di na na malungag. Ilaban lang na. Pagpalit lang dito laing tulo. 3 kilo. Binlod yapon. Nagpalit naman ko, Inko. 2 kilong binlod. Imong gigamit ang imong gitigom? Sakdi lang, Inko. Abusado ka na sila Samboy ba? Paman ay hari-hari sa mga bata din sa basura. Likay na sila. May bisyo na sila. Nag-rugby na sila. Himan-himan o ni Ana, magsabo na ng mga linte sa ina. Maglungag na ko, Inko. Oy, hain man. Crisanto! Ay, man Crisanto. Wa ba ninis payag? Crisanto! Uy! Hindi pa! Ito! Hindi ko yung nalimutan. Napay na oy! Oh! Ang sa mo! Hindi ko na, Pit! Hoy, guys! Ay mo pag-ilog! Kulang ko! Tagga na ang review! Ay mo pag-ilog! Kung takon ta mo ron! Gusto mong parehas sa itong daot? Diyan na kay! Sabi! Ang daot na ba? Daot na dawa! Uy! Ha! Daot! Hoy! Say ato ni mo! Manong niya ka man? Magpakulatan sab ka na ko? Huli ka matagba sa kong kulata? Wala si Moy! Nagdapos-pos eh! Oh! Uy! Ha! Kung saan ni mo ha? Kung saan ni mo yung pos-pos daot? Imo lang ibunal na mo! Ha! Magkanaog ka na? Ilubong ka na kong buhay din sa kong teritoryo! Marikat! Tama mo! Tama mo!
Bantay ka lang yun ako, Daot! Patyon ta ka! Maayong pagkaguba ang ilang istambayanan. Bibi ang bikining puspos Crisanto. Ayawin ko. Sugod karon. Ato kining panalipod. Ala, sige sana. Mamauli na ta sa atong payag. Milit ad si Samboy nga naigo sa imong pagpunal. Nagtakiang ang iyang mga kauban nga naigo sa imong pagbunal. Dako og bugat para nimo kining kahuya. Gusto na kong muduol ka ganiha aron pugngan ka. Pero nakita na ko nga migahi pagayo ang imong naong. Nagpangagot ka. Umihait ang imong mga mata. Ingon ka pa ni kabata o kalinghod Crisanto. Pero kung manulti ka, hingkod ng pamation. Ingon ka lang ni kabata o kalinghod apan. Gipakita mo. Kunoon sa day kaligon ang hingkod, kung mapungot ug malikot-kot. Huwag hiyo ko nimo. Kaya huwag ka na may amahan. Isipa ko nga imong amahan. Kung madawat ko nimo, isip imong amahan. Likay na si Samboy. Ako na lang ang mamasura. Dini ka na lang sa payag. Kung gusto ka mang mutabang nako, makamaw ka naman nga muluto. Ikaw mo itigluto. Ug kung may panahon ka, iplastar o ihapnig ang mga basura. Sama sa mga gahe ng plastic, mga butilya, mga garapa, mga papel. Timan ini, ang usa ka basuriro, dili lang kay kutob na diha sa iyang pagkabasuriro. Nahugaw, langog, baho, ug basura usab nga tanawon. Ang basuriro, makamaw manglimpyo, labi na sa iyang kaugalingon. Basuriro ka na, Crisanto. Pero timan nga may hiyas ang tinuod nga basuriro. Ug ang maong hiyas, may bugtong bahandi. Nga ikapagarbo, nga bisan pa mas pagtanaw sa katilingban nga rin nato nga hugaw, langog, baho, kay mga basuriro, apan limpyo ang atong pagbatik. Limpyo ang atong kasing-kasing. Limpyo ang atong pagkatao. Di na kumusugot humutugot nimo na mamasura ka din sa bungtod-bungtod nga basura. Kung gusto kang mamasura, mahimong mamasura pero ngadtos mga kabalayan. Buhatan ka na ko imong kaugalingong kariton. Aron mo imong magamit sa pagpamasura diya sa karsada o ka sa mga kabalayan. Sige na. Matuog na ta. Ug ayaw gyud kalimot. Likay na si Samboy ug ang iyang mga kauban. Ngano man ang imong puspos? Sugod karon, dili og dili ni nako ibuwag. Bisan asa ko, kauban ni nako. Matuog na ko ingko iking. Iyang giduog siyang pagkatuog ang iyang puspos. Hanya. Humana ang imong kariton. Tanawa. Unsa man? Ginindutan ka ba sa imong kariton? Salamat, Ingko Iking. Ampingan ako ang kariton. Sugod karon, kauban na sab nako kining akong kariton sa basura. Ingko? Ato ka na. Pagamping, ha?
O ayaw kalimot. Kung makita nimo sila si Samboy, likay gyud, ha? Ato na ko, Inko. Misayag ug kalit ang iyang panagway. Karon pa nako makita. Masayag kayo ang iyang naong kay nalipay sa bag-o niyang kariton. Pero mausab, gikarga sa niya iyang puspos sa iyang kariton. Naunsam na kong bubok ko. Na. Milagkom magmayo. Agis mo na latong daot. Kaya akong bitiis ka niyo, milagkom sab. Ang bukto ni Bibot, milagkom sab. Unya, ang bagtak ni Kukoy, milagkom sab. Mubaos ta. Ang kanagon mo na gusto yun. Baos kita. Abi pa lang, hadlok tatong daot. Yun na. Napay rugby? Ay, napidagan ay. Papidagan. Soyo po na ta. Sabi, Sam. Sunod sa litong sa sunod ni. Buat na. Buat ya. Iwatan ini. Ito yung pay. Nami, uy! Di gwapo ko, no? Because kansa ko! Murag lami ilupad. Abi na ko dyan, panabi. Abi na! Abi na ko, eh! Ang mga uhas. Tagduyan ang kalawasan sa daot ini dyan, pana ko. Tara! Asam talaw, Samboy. Itaw. Unahon na to ang payag ni Iking. Gamay na kong nakuha. Mayo na lang ni. Ato ko sa unahan. Kahit dunay dagkong mga bahay dito. Humana ka manudlay? Human na, ma. Oh, good, anak. Humana mo niya, Roda? Oh, Victor. Ready na si Milin. Sige, buon ako kay ipagos-pagos ka na. Okay, masunod si Milin, Victor. Sige, padali mo niya. Milin, anak, tana. Tuwa na si Papa ni mo. Tana, ma. Dahil mga sako sa basura sa kural anong bahay. Dalion ako, mulabang ko. At pinakauna-ana, daghan kayong basura. Magdalita kay Malitas Bilin. Paspas silang, Victor. Pa! Bantay pa! Wala! Patay! Padabagan ko! Papa Victor! Nalapot ang bata nga na lumakan sa alsa. Siyo na ito kasi patay na na! Adibal! Bilin! Diyan ka lang sa suwan sa sakinan, ha? Magkanaw ko, ma! Dalhan ni mata! O samahan lang patay na? Pa! Ma! Nagdugo sa semento! Wala! Patay ka siya, Victor! Nagkadugo ako! Patay ko ni! Huwag naman maglihok! Pa! Magtawag na ang polis, pa! Mapriso ko ay! Mapriso man ka! Mabal pagawas na to sa tong gate. Unya may kalit siyang labang. Ngayon na damaagan siya ni mo. Alam mo? Ma! Miliyok siya. Victor! Pa! Pa! Jadi adiman. Mr. Rasay siya! Matamba siya! Ayaw tumba, uy. Ayaw tumba. Ayaw tumba. Dali, dali. Bilin! Buhay siya! Ayaw siya gasaw sa ba? Marlin! Matumba man siya, ma. Iisip ka nagkadugo siya o magkadugo ka! Dali po manan siya, oh. Buhi ko. Usaman! Magpada ka sa ospital? Ayaw ka nagdada sa ospital! Usap ba? Buhay bitaw na! Hatagi lang ng kwarta!
Salamat anang kwarta, sir. Ang inyo lang basura mo'y akong pangayoon. Sige. Kuha na basura. Imo na lang tanan. Imo na ang tanang basura. Salamat ninyo, mama. Victor, tanda ba? Balik ko sakay. Ibalik! Ibalik! Laki pa. Abi akong namatay. Swerte pa siya, kabuhi pa siya. Nagabaton ko ganina, murag iyang gipalabi nga dili madam agar og apil ang kariton. Kay iya man giduot palayo niya ang kariton og siya ang nadamagan. Tagadiin tong bata. Lambot, uy! Nagkamurit sing manaw ato. Ay, paspasin dagan, be! Hii! Kahugaw gini mga basorero! Daot! Hay ka! Na, may tao? Way tao ang nabayag. Nga. Sa may ato buhaton ron? Sulugon! Unsa? Sulugon ko ning payag nilang iking og daot. Ano? Dili ka subala ka na? Ha? Samboy? Ako'y magbuot. Musupak mo? Mupugong muna ko. Iapil ko itong sunog. Saman, iapil ka mong sunog sa payag. Bahala ka. Aw. Tabi niya. Tabi. Kalala, sa laob na yun, oh, tanawa. Hindi ba ginaguli mo sa mbuyoy? Ang ngayon kay kang mahimong hari-haris basura na. Pasagda na itong maog daw ilang bayag. Tara! Pangitao na to si Daot! Ang payag! Ang payag! Ang payag! Naog daw ang payag! Ingoy King! Ingoy King! Ingo! Ingo! Huwag nang among payag! Huwag nang among payag! Na ang among payag. Na ang among payag. Na ang among payag. Ay! Makaiting! Tato! Patay na ko! Gusto na itaw, Samboy! Kayo na itaw! Gusto na! Tugaan sa tinuod! Hain ang daot ni mong sinagop! Hain! Namasura! Namasura si Crisanto! Hain lagi mamasura! Nga nung di ka man mutugan, hain siya mamasura! Hain ba? Tugan! Tuwan sa gawas! Mutuwas gawas mamasura! Ako ay bawa ko nasa nabita sa gawas! Unsa to? Samboy! Niya si Daot! Yamat ha? Taurin ko sa imo hindi pala! Sina! Nga na day ka? Ay ko sa muna sa kill, Samboy! Patyo ta ka, kinip! Agay! Okay! Di na ko, Chris! Di na ko! Kung musab ka pa! More! Di na ko musab! Okay! Kamu! Pinabot! Okay! Kauban mo niya!
naman gisunog ang among payag. Dili man kami daot. Morba, dili kami. Bitaw, guys, Samboy ay daot ay. Si Samboy nagsunog sa inyong payag. O daot, si Samboy. Si Batang daot. Dili man masukuli mo. Malapa na kami daot ha. Malapa kami. Pami Chris. Musipan na lagi mi. Manumpa ko ni mo. More pa. Oh, di na ko musab. Dili na daw, dili na. Imo nang sulti, ha? Lagi. Imo nang sulti. Crisanto! Pagbaral ka na ako sa imong gapusing ko. Pabarug ako ninyo. Pabarug ako. Sakit kay... Bikog ang akong paa. Pabarug ako. Agad ka ninyo si Samboy. Kay, di ko katarong og lakaw. Dali, agad ka ninyo. Agay. Agay. Tana. Tara mo, dali. Agay. Dali mo. Mas, kinagbadbad pa si Daot sa gapos ni King. Dali, Samboy. Kaya mo malaki na, boy. Bantay ka lang yun. Ikaw man gitulo ni Kokoy, Samboy. Ikaw man. Utrosa mo. Kamuntanan. Bantay lagi mo na ako. Salamat, Crisanto. Mahay kay miabot ka dong. Gikalingawan kong Samboy patapsing-tapsing sa mga uwas ng insan pana. Mahay gani kay wapa siya masipyat o miabot ka. Husto yun ka nga, panalipod yun dato ka ng imong puspos. Inko. Ngano, Crisanto? Ang payag. Ngano man niya ang atong payag? Naugdaw ang atong payag, Crisanto. Naugdaw yun. Mga paniyaga. Mga salbahis. Salbahis yun si Samboy. Paglisod ko sa pagtunga sa iyang kabata. Pero, naudako na siyang tao nga bangis kayong kinaiya. Asa naman lang tayo ni pasilong nung Crisanto. Ang kaldero, mga sartin ko. Huwag ko mahibaw kung asa na mo pasilong. Asa man ka ha? Dinik lang ko. Asa ka, Crisanto? Crisanto, Mangita ko, ibugatop-atop na to iko. Crisanto! Mga salbahis! Mga salbahis! Sorry, Samboy, ha? Pero, kibaw ka? Kung wa pa na ko tubuhat, ha? Usban dyo kag buna atong daw. Hadlo kong mainutil, eh. Sorry, Sama. Sige lang, Koy. Pasalamat mo nga nausap akong nahuna. Ikaw dohasab. Kung pangulatahon ta mo, wa ko'y nagaanan kung tabangan sa gunin nyo. Kaya kakitagod mo, naunsa ako, di ba? Pero, di na ko katulgan si Crisanto. Kung maayo na ko, manimaos gid ko ni Daot. Buang nga mataas, ha? Padaot-daot lang. Pero, kusgan kay ko, no? Dako ko kay ito yung puspos ko. Pero, iyan ora kanyang ihunat og bunal. Kalit mo lang kung mitungas kong luyo. Sakita lagi. Pero, sige lang. Oh, pwede nyo kita na, no? O sa resulta ng gikuha ng plastic bag, Sam? Rugby. Nga naman. Rugby, Jay. Salinlay amo, eh. Ikaw, Samboy. Salinlay amo. Dagway biyan ninyo, eh. Koy, kamu, tigboy. Unya, gani nga. Inyo ko kita mga nagduot.
kung mamaayon ako. Hinayon yun akong lubong sa basura sa daot. Crisanto, mga sako sa simento, sako sa abono imong da. Mao ni atong iatop-atop ingko. Nagkalapok ni ganina. Hugaw ni na ganiha. Akong gihugasan sa puso sa may eskina. Diin man na ni mo makit eh. Hasta ning kahoy. Gilibot ako ang tibok basura ingko. Tabangi ko ingko. Oo, Dong Crisanto. Hain na ba itong bato para dok-dok? Gigamit pa na ko ingko. Gidok-dok pa na ko ang kahoy. Para hiktan sa pisi. Sige, kana. Bina pa. Gamay na lang. Bitad gamay. Sige. Permanente, ha? Kokopte kay mudahin uso niya. Muya-iya niya ang pisi. Sige, ako lang hikot, ha? Umana. Okay na ni ingko? Okay na kayo. Temporaryo lang ni Dong Crisanto. Mutindog raw na din niya ikaduha na itong payag. Tapos lawas na lang atong sinina. Kaya nasunog man. Hasta ang pinalit na itong ukay-ukay. Kung saan naman sa imong gihinuktukan? Good night, Ma. Good night. Good night, Pa. Sige. Sige na. Wala mag-iwot yung tawag. Sorry, Pa. Sorry. Lakaw na, Milino, sa mag-study na dito. Kinalaman rin nguha ka gid ha, kay mahal kayo ng imong eskwelahan. Mag-study na ako, Ma. I'm sorry. Sige na. Karon ba itong gisaan nila? Karon? Karong adlaw o karong orasa. Kaway klaro ang resulta at itong among meeting. Matod pa nila. Karon yun ko doon sigurado. Hey, baby. Tagkot rin ako si Karelio. Kariyot, magkuha ako. Ayan lang. Ayaw na lang. Sadali ka na nawag ka. Hello? Ako na. Si Vic. Ha? Piyamat. Klaro na ni? Sige. Salamat. Okay. Salamat kayo. Bye. Unya, Victor! Naku! Inaku! Sakop na ko nila. Usa ko sa duha nilang piyalan sa Cebu. Magyud tayon. Manawag sa ako kung magpadong na dinhi sa ato ang maghatod nini. Victor, basig mahugtas delikado ani ha? Aligid i-deliver sa ato. Mao pa ka na ang labing unang higayon nga hulgan kining atong syudad sa maong butang. Busa, way ang kabalakan. Gawas pasab, yampingan na mo kini nga dili gyud makadiskitar ang mga otoridad. Uyat ang kwartahan! Adunan! Hala, dito taga ano? Sano, Victor, no? Mailisan tayo dako ang sakyanan natong bao. O di lagi niya ako magsulob ining init nga mga alahas. Pure nga mahalo na gid ang ako mga alahas o niya. Di na pansi. Ano nasaba ka? Sila si Mama o Papa?
Akong tanahon. Malipayan man silang duha. Ngano ka? Oh, tanaw na ako sa bintana. Oh, kadako sa dako? Kauwan nun? Oh, kauwan nun yun. Kauwan nun? Kauwan na yun. Engko iking. Engko. Ibaw ko. Nag-uwan. Kusog ang uwan. Dali. Magtupad ang duha. Wa naman tayo katring nga kaigdaan. Pungko na lang ta. Kay, magbaha-baha sa badayan din is basura. Amayon ta daw dili magtuang atong atok. Ana gyud, ana gyud. Mimito na gyud Crisanto. Ay, mabasa gyapon tayo ini. Ay, ana. Mihangin na magkusog. Oy, Wana, nahaplos ang mga higot sa atok-atok. Nadaas hangin. Pagkatugnaw na hinoon. Dong Crisanto, Dong. Daliin ko. Asa makadapit? Pagkangit-ngit ba? Nayon, ang nagbaha na pagkadali bang may baha, oy. Ay, may imong kamutin ko. Dara. Katugnaw. Kupig may akong kamot, ha? Og sunod na ko. Asa man ta? Ayaw pa muhay sa akong kamutin ko. Unsay nga? Ano sa to? Ayaw pa muhay sa akong kamot. Lagi, dahil kusog namang uwan, oy. Unsa ganito yung mong kongdong? Unsa maruling ko? Ginoong Diyos. Baha ka ron. Baha. Hala, naano sa dakong bahang mga basura. Crisanto! Kupod ang mahal sa akong kamot! Kupod! Magpauwi ko ito! Ang akong karito rito! Ang akong puspos! Ayaw pamuhi! Diyos ko! Nadaanon si Crisanto! Crisanto! Tungod sa kusog sa uwan, miawas ang dakong diki sa tubig o nahimong baha. Dakong baha nga mo ay mipadahili sa mga bungtod-bungtod nga basura o mitampok sa mga barong-barong. Naanod si Crisanto, bihilak si Kuya King, bituang ang makusog nga uwan. Milabay una ang mga oras. Miabot ang taga-gobyerno ug atiman tangon ang nagpuyo sa basura. Ang bang pamilya kumpleto ug way nangawa gawas lang kang King. Kisa maron. Kisa ba na yung gitawag? Yung sinagok. Yung sinagok. Kinsay gas tiguang. Ikoy King, dali. Ikaw po ni habol. Dali. Nawa si Crisanto. Naano siya ba si minahilig ang basura?
pangita ko siya, pero wala ko siya makita. Sige. Abo pagkitao ni Dogi, Iking. Didi ka lang, ha? Kami mo'y mangitang Crisando. Magbuwag-buwag mo'y pagmangitang Crisando. Tanda mo, talo. Daghan ang mitawang pagpangita sa batang Crisando. Gilukop nila ang dumping site. Nabalagag maayo si Iking. Milabay ang mga oras ug namalig ang mga rescuers nga wagyoy nakita. Huwag na mo'y makita. Huwag yun kami ka lawas bata na palga ni Iking. Ikasubukin na mo. Sila na. Naanon kitos na iyo. Pero sige lang. Pangitaon niya po na po. Manglakaw na mi. Mga kauban, pangitaon na ito ang bata. Subayan ito ang dahil ang kanal. Kinong Diyos in taon. Tunulit ko na yung flashlight, be. Ay, kisa mo di bata? Hay, bata. Hay, bata. Kinong Diyos. Ingko Iking. Crisanto. Be. Matalagay ko sinina nga mahustong Crisanto, be. Dali. Sinina o purol. Dali. Salamat sa Ginoong Diyos. Salamat, Ginoong Diyos. Nasangit ko sa kahoy nga sambag. Diyas unahan. Hilom na Ingko Iking. Hilom na. Namalagay mong kariton o kang puspos. Gigakos man ako akong puspos o migunit ko sa akong kariton. Dito punduka sa taga-gobyerno ang nagpuyo sa basura sa saka-eskwelahan. Gihatagan sila sa ilan niya kinahanglan. Nakasabot kami sa inyong gibati. Nakasabot kami nga gimahala kay ninyo ang maudapit. Apan ikasubo na mo nga dili na mo sugot na mamalik pagkamo nitong puyo. Di na nato paaboton na may mga matay ninyo. Nasaksihan ninyo ang nahitabo. Busahan nilang unang mo ninyo. Kung pahibaw unang unya mo kung asa mo balhin og puyo. Maulan na. O pamahuway mong tanan. Daghang salamat. Namahuway ang mga bakwit gawas lang ni Crisanto. Nagsandig siya sa bungbong. Ug giapungan niya sa Ingko Iking nga nahinanok. Apan ang mga mata ni Crisanto way tumong ang tiranawan. Ug anong pagkabuntag sayo? Abihin ang gate, Bilin! Pagdali ka nagdali pa si Manghan! Uma! Kadiyot lang! Usap ba lang huna-huna? Nga nang waman mahinayon nga ilang ihatod ni sa ato, ha, Victor? Wa kumahibaw, Huda. Sige lang. Gaan naman ang trabaho ba? Kita na lang mo kuha nito. Gubas na mo, Maruda! Hoy! Ayaw paglaan, ha! Dili, oy! Ha? Sirangan din ako. Hala? Ikaw man tong napanggaan sa among auto, no? Ako. Kinsay imungan? Crisanto. Nagunsa man ka din, Crisanto? Nyapit ko din, Abim na ko, may mga basura din sa gawas. Wa man di ay. Naaman! Ato na lang ko, oy. Ingon ako, naalagi. Ha? Huwag ka kabati. Huwag din niya kay akong kuhaon, ha? Huwag niya, ha? Ayaw pagyataw. Ayaw pagbiya. Nang teriya! Nang teriya! Gilain man namong og sako ang mga basura nga madunot. Kining mga papel nga karton gisod namo sa laing sako. While kining mga soft plastics ug mga hard plastics gisod sab namo og laing sako. Lakip kini imong ihatag anang bata day milin. Unang tiyak. Tungod kinagingon ang among teacher namo nga kinahanglan nga i-segregate yun ang basura. Di ba gitudloan man sa buong anak sa inyong teacher, Chris? Di ba, Chris? Mausap na gitudlo sa inyong teacher? Di ba? Di ba, oy? Di ba? Di ba, oy?
Yes, silence means yes. Diba? Diba? Uy, dili ba? Crisanto? Ay, unsaon pagtubag anang batang basurero nga busy man kay na siya nagbalhin sa atong mga basura nga sa iyang mga sako sa basura. Akin ni, apil ni? Oh, Chris. Mga duaan man anak ko kani ato sa baby pa ko. Pero karon kay dili naman ko baby, dako naman ko. Tingon man kani silang teriya, lady na kuno ko, di ba? Di ba? Di ba uy nang teriya? Ay, ambot la. Mahali man ang ako mga duaan, Chris. Kay mga plastics man na. Dadan na. Oh. Uy! Kadakot ni mo to, unya. Kusgan ka kaayo. Pila may imong edad, dog? Pila imong edad, Crisanto? City na ko karon sa sunod sa Bado. Hala? Birthday ni mo this coming Saturday? Happy birthday, Crisanto! Ato na ko. Milakaw lang nga way pasalamat. Oh, mihuno. Nganong mihunong mang ka, Crisanto? Mibalik. Pasaylo ako ninyo ha. Nalimot man ko. Daghan gyud kayong salamat. Way sa payan. Ay, Crisanto, every Saturday ha? Oh, kada Sabado ka anhi din ha? Kada Sabado ko ang basura na mo ha, Crisanto? Crisanto ha? Wa man mamati. Tuanas layo. Mubalik ka siya sa Sabado ng teriya? Ay, ambot lang. Kay wa man to makabati. Uy, kalain. Hala? Niyan na siya si Mama o Papa? Ma? Pa? Balik dito, Lincoln! Balik dito, Lincoln! Sunod na dyan sa kwarto, Runa. Unsa matong gidahan ni Papa? Uy, Melina! Unsa ba ka? Sorry, Ma. Ayaw pangutana. Nagdegosyo migtawas si Papa ni mo. Nakadungog ka? Nagdegosyo og tawas si Papa ni mo. Nakasabot ka? Nakasabot man, Ma. Di mi gusto magsamok ka dito sa mong kwarto, ha? Dili mi pasamok si Papa ni mo. Og pahibaw sa Steriana. Kasabot ka? Oo. Nagdaglalagay, magkaya mo na! Ay, nanay! Sige, lingkod na dito. Tanaw-tanaw dito TV. Kaya na lagi ko, oy! Sabag, sabi mo, oy! Tawas? Para unsa man ang tawas? Ipagawas to mga plastic nga itong iparas ganyan. Dara. Yung sa mong imong anak? Nangutan na. Nya? Nagdegosyo tagtawas. Haintog ka may timbangan, be? Karigat. Nya, sa reaction. Darang timbangan. Ay, uy, problema, uy. Gisag mo ingon kong syabo. Wa mo sa na makailag syabo. Ibibihay man gamay kutsara. Ang tapos tali. Nasi mo tubangan. Unsa ba ka? Nahap na ka? Gamay mo kayo. Nya. Sa? Taraw ni mong lakapuntahan. Kitarong, uy. Sige na. Magtakos na ta. Aro atong timbangon. Puno na gamay baldi, Victoria. Talawa. Ay. Uy. Kapuno na yun, uy. Puno sa syabo. Hoy. Hindaya na yung tingo. Ay, kapakopi. Wow, uy. Maukini makapadato na. Maukini makapadato na to. Hala, uy. Mauti ni siya.
Crisanto. Papasensya na dong. Dito kagikan sa eskulahan. Kuan, mibali ko dinis dumping. Dinis sa basura. Habi mo, buhi pa katong akong asawa. Dinhi na may magpuyo sa basura. Gimahal na kininamong dapita. Mahal kining dapita sa akong asawa. Ug hangtod sa katapusan niyang tingog ug sulti, miingon siya. Mihangyo siya nga dili ko gud niya pabiyaan kining basura. Mao nga bahala na kung masuko ang taga-gobyerno. Mibalik ko din apan mubalik ko din bisag kung saon pa kunila sa pagpugong. Mao nga niya naabtan ko nimo. Nagpukpuk ug lansang sa kahoy ginamit ang bato. Aron mo barok ang lain natong payag. Nangahoy ko sa palibot kay daghan mang mga anod na kahoy. Inko. Uy. Dako ka og halin? Mga maayo man ang mga basura nga akong nabaligya, Inko. Di halang na nimo. Imo na, Inko. Nagbilin man ko gamay na ko. Uy. Gidani mo ang kaldero o pinggan? Hasta ang sarten? Inko. Magluto ko panihod tomato, Inko. Wa yun ko'y pagmahay bisan gamay nga bisagop nining bata. Sobra kabuutan. Pero doon na siya laing kinaiya nga lisod masabtan. Dili na yun niya ibuwag ang iyang puspos. Daghan kayo mga bituon. Dili na ni muuwan. Maayo naman ang panahon. Naaman kay kariton o ako sang kariton. Anhalang tamang higda sa atong kariton. Di aman sa atong habol nga hinatag sa gobyerno. At time sa hakay, handa mo na ako. Uy. Mamanain ko. Akong gianda mong atong higdaanan. Pagkabuutan mo ba nga pagkabata? Buutan ka yun kayo. Hanala sige. Mga tuog na ta. Samboy. Unya, nahinanok na sila si Daoto sa Inko Ikin. Hotdo na tuog kawat ang ilang mga kahoy. Hotdo no gawat. Ang wala sila kapuyan din sa basura. Hain maghigda si Daot. Sa iyang kariton. O si Inko Ikin, sa iyang kariton. Paminaw. Kamoy kuha sa mga kahoy. Bantayan ako si Daot. Ug oras nga makamata siya. Puspusan ako siya ni akong da. Nakay puspos. Tikboy. Sabang na ito puspos si Daot. Tana. Tana mo. Nagkakok sa iking. Si Daot. May butahin ano. Kamu. Bitoy. Kamu'y kuha sa mga kahoy. Bisan ka nang subukan niya. Kuha ko ng kapil. Tana. Kami na dinitik, boy.
Nakaw naman ko. Saan na ko? Mata ako magsuway daot. Malagkat yun na imong naong sa kumbunal. Kabul rin eh. Agay! Saan palagi ko? Tabang, Tikboy! Tikboy! Unsa na itabo, unsa? Buboy! Crisanto! Ay, tabang! Tabang ba? Tagan mo ba? Kinamanda! Tagan mo! Takot mo! Uwat ako! Unsa to? Unsa tong itabo Uy, pastilan. Dili magud mo tagam sila si Samboy. Tanawa, nangabunog kinuha ng mga buwang. Tayo nagtakiang sa pagdagan. Ngano naman sabto ha? Dong Crisanto na usa to? Milong na kong nakita, Stickboy. Unya, may balik siyang agi. Nag-atam ko kay hibaw ko nga niya si Samboy. Ilang kawato ng mga kahoy. Ha? Sige na, balik ang katugin ko. Di na mahimo. Ako mo'y hari-hari sa basura. Karon, sun sa yulon lang kung usa ka daot. Di na natos na sa mukon, Sam. Di ta katrakan ni Daot. Kung disidido ka, mas disidido si Daot. Di lang mo tingog, pero mangalit lang. Kapila na gini mahitabo. Boy! Ugma sa isbuntag. Katilagid ka na kung dauta ka. Dili lang una ko mamasura karon. Hinahinayan ako panday kining atong barong-barong. Aron dili na kini mahilabtan pa. Basing mo balik sila si Samboy o pangawato yun nila kining mga kahoy. Ato na ko, Inko. Sige, padayon. Oy, Crisanto, palihog ha. Kung kalikayan, likay lang doon si Samboy. Kung malikayan, Inko. Crisanto! Crisanto! Daot! Kaila ka na, Daot? Ha? Kung saan niya akong giguptan? Revolver ni! Giwaman ako ni sa akong amo. Karon, human ka ning dauta ka. Oh, buwa ka maigo. Bi ko no, Bi? Miduol ba eh? Duwaran dito ko bala. Buwan na ilain. Ilabay ng puspos mo na, Ot. Sambagay ta. Ilabay ni mo puspos. Dagan na lang sa boy. Dagan na mo si Chris, oh. Mudagan, Goy. Huwat ako ninyo. Kukoy, huwat ako. 20,000, 30,000, 40, 50,000. Oh, nay 100,000, 150,000. Uy, pila nang gilain mo? 150,000 sab. Para ni nila. Uy, tinuot kita yung tinuwa, no? Usapan ako si Manaroda. 150,000 dayon ta. Kasunod, muna na ito ang kitaghanon sa itong angkaton sa itong negosyo. Sige. Pain naman sab sila sa papa ug mama ni mo, Milen. Nasa kwarto nila. Uy, permi lamang na silang naas ilang kwarto. O niya, muuna na lang sab kagkaon nila. Oo, dungan na lang tanang terya. Milen, Unsa nang terya? unsa man day negosyo nila ni papa ug mama nimo nga permi man na silang busy? Ayaw na lang kay ana sila gawas na. Ma'am, sir, maniot to na. Maniot to na naman diha, terya. Doon may laktol ka niya. Oh, ikaw na bahala ni Melin, ha? Sige. Nanawag na laktol. Ay, lagi! Ay, kaon na lang, Milin. Oh, unsa may imong giunahon?
Ayaw na to hunahuna sila sa papa ug mama nimo kay nagdali to sila. Naanad naman ko sa usa ka semana nilang busy sa negosyo. Lain akong gihuna-huna ng terya. Oh, unsa man din mong gihuna-huna, ha? Naluoy ko atong basurero ng terya. Oh, ha? O nagpirmi kong makikita niya sa akong hunahuna. Uy, nga naman? Naluoy lang ko. Sabado na ba ron? Gingnan man to na ko nga kada Sabado siya mo anhi kay daghan na sa taog basura. Bitaw, bisan ako gani. Naluoy kong nagtanaw niya. Aw, basig mo anito siya karon. Hala? Oo, sa naman sa. Birthday na ba niya karon? Birthday ni Chris? Uy, tuod di ay no. Dali tagkaon ng terya kaya ato ta sa gawas. Maghuwat ko ni Crisanto. Koy! Oh, Buskim! Samboy! Niya si Buskim! Ay, Samboy! Kaduhagin ako po sila, Buskim. Wag yun maigo. Duharang gud kabala ang imong gitakod. Hangyo ko nimo, bus. Kuna lang ang tambor. Duhar gud taon. Kung gipuno pa na ako, mag-usik-usik ka lang. Tawag ka kabao. Pero kung imo pa siyang giduol, imo pa siyang gidulitan, awa na, impas na tanan. Siya pa man gani ang giduol, Buskim. Sige po si Samboy. Sige siya duol daot. Daot? Crisanto din ang pangalan, bus. Isukin daot ha. Isug taon. Makalupig ha siya sa mong kaisog. Hain na siya. Nasa pikas tampihan ng basura. Nung nangutan naman kanya, Buskim. Gusto ko mo tanawan ng bata. Di naman himo, Buskim. Ilom, Samboy. Nangabubo ka. Oh. Ay mo kabala ka. Kay kamong tanan, akong gamiton karong pila ka adlaw. Gamit kay mo na akong tanan. Ilabi na ka ng inyong giingon nga daot. Kanang Crisanto. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na mga higala, paminawang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound Jun Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu. langit dito